Atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langitnong Amahan, daghang salamat sa bagong adlaw. Samtang nag-andam ako sa pag-adto sa eskwelahan, uban niya ko palihog. Panalipdi ako sa akong pagbiyahe, ug giyahi ako sa tibok adlaw. Tabangi ako nga maminaw, makat-on, ug buhaton sa tanang kusog ang akong mga buluhaton. Hinaot nga mahimong buutan ako sa tanan akong matagbo, ug magpakita og pagrespeto sa akong mga magtutudlo ug kauban sa klase. Hatagi ako og kusog sa panahon sa kalisod, ug kalipay sa mga gagmay nga butang. Panalangini ang akong pamilya, mga higala, ug ang tanan nga akong makauban karong adlaw. Uban niya ko kanunay Ginoo, ug tabangi ako nga mutubo sa kaalam ug gugma. Amen.